One TV Patrol. Job order sa City Hall, gitangtang sa trabaho human nagpositibo sa illegal na droga. Anang detalye ni Johnny Tom. Tangtang na sa serbisyo ang usa ka GO o job order sa Usami City Hall human nagpositibo sa illegal nga droga sa ulahing drug testing nga gimando sa Asinso Usami sa administrasyon. Sa press release nga gipost sa official Facebook account ni Mayor Indy Waminal, kini nagkanayon nga dili magmakuli ang iyang administrasyon sa pagtangtang sa trabaho sa local government unit sa Usamis kung mapamatud-an nga aduna kini nahimong kalapasan sa balaod labi na sa illegal nga droga. Zero tolerance ang Asinso Usamis administration alang niadtong mga empleyado nga mohimo sa maong bisyo. Gumikan kay ang empleyado sa LGU, dili lang kay gatrabaho o giswelduhan sa gobyerno, apan role model usab kini sa katawhan. Ikaduhang higayon na kini nga nagpapha ang City Hall og empleyado human nagpositibo sa illegal nga droga sukad bisugod pagserbisyo si Mayor Indy Waminal ngadtong 2022. Bahad ni Mayor Indy Waminal nga bisan sa pagsulay sa maong butang, dili gayud kini buhaton sa mga empleyado kung dili kini gustong mahiagom sa susamang silot. Alang sa 1TV Patrol, Johnny Tommy reporting.